citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha ka mga minerong natabunan buhi ug yuta sa mining area sa bukid sa Pantukan, Davao de Oro, malampusong na-retrieve. Duha pa nila kakauban, gipangita pa. O mga taga Mindanao ug taga Davao gi-appoint ni Pangulong Rodrigo Duterte sa key position sa national agency. Sa detalye sa atong mga balita, kung sa Davao City, baha ang gikabalakan sa mga tao inig mubundak ang kusog nga ulan. Dito sa mining area sa Davao de Oro, landslide ang sagad masinati sa katawhan. Sama na lamang niadtong Marso 8, diin dunay landslide nga hitabo sa mining area sa lungsod sa Pantukan ug duha ka mga tawo ang nangamatay ug laing duha pa ang missing. Ani ang report ni Michelle Igonia. Tungod sa pagdahili sa yuta, duha ka tawo ang narecover og pulos na tabunan sa nagdahiling yuta sulod sa usa ka mining tunnel sa Sitio Diata, Barangay Napnapan, Pantukan, Davao de Oro. Tungod sa sagunsong pag-ulan, midahili ang yuta og daghang minero ang anaa sa sulod sa mga tunnels niadtong Martes, Marso 8, 2022. Sa gilusad nga search and retrieval operations, nakarecover ang mga miyembro sa Provincial Risk Reduction Management Office kon PDRRMO kagahapon alas 8:30 sa buntag, Marso 9, 2022 ug duha ka patayng lawas. Gila sa otoridad ang mga biktima nga si Gilbert Atop, 42 anyos, nga residente sa Mati City, Davao Oriental. Ug bandang alas 2:30 sa hapon, na-recover sab ang patayng lawas ni Crisanto Canopi na 36 anyos, residente sa Mati City. Padayon pagihapon ang pagpangita karon sa duha pa nga nabilin sa sulod sa tunnel nga gilang sila El Canopin ug Dudoy Elipe. Sumala sa PDRRMO officer nga si Joseph Randy Loy, nihumok ang yuta sa maong minahan tungod sa sagunsun nga pag-ulan. Padayon gihapong giimbestigahan sa mga otoridad aron masuta kung dunabay angayang manubaga sa panghitabo. Sa pagkakaron nagpabiling tikom ang kapulisan sa Pantukan PNP. Kay duna kunoy balaod ang ilang hepe nga kung gusto nga makakuha sa ilang blotter gikinahanglan nga magpalista una sa ilang estasyon. Kahinumduman nga niadtong tuig 2012, 40 ka mga minero ang natabunang buhi sulod sa usa ka minihan sa nahisgutang dapit, ang Barangay Napnapan, usa ka mining site sa Davao de Oro nga sagad mag-landslide. Sa pagkakaron, wala pa'y klarong plano ang probinsyal nga panggamhanan kung unsa ang himuon sa mga nanag-iya og mining tunnels aron malikayan nga dunay makalas nga kinabuhi, matag karon ug unya nga dunay landslide. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe. Aresto sa hiniusang puwersa sa Tagum City Police, CIDG ug 1001st Brigade sa Philippine Army ang gidudahang miyembro sa New People's Army kon NPA nga dunay mga warrant of arrest didto sa syudad sa Tagum. Ang tulo giaresto sa Purok San Roque, Barangay La Filipina. Ang ipang-aresto mao sila Victor Pagas Rolyon alias Go alias Pong, head sa Ordnance ROC SMRC nga taga Davao de Oro ug dunay kasong murder. Christine Joy Adorza Dula, taga Sitio Veterans, Barangay Bagong Silang, Quezon City ug dunay kasong rebellion. O Chargeline Monta Casquejo, medic sa NPA ug taga Mungkayo, Davao de Oro nga dunay kasong pagsupak sa Republic Act 10591 kon Comprehensive Law on Firearms. Na-recover sa mga operatiba sa pag-aresto ang M16 rifle, punto kalibre 45 nga pistula, mga bala, medical equipment ug mga cellphones. Napriso na karon sa Tagum City Police Station ang mga gipang-aresto.
Gipasigarbo sa mga Davaoenyo ang mga milingkod sa mga key position sa gobyerno sa Administrasyong Duterte nga taga Mindanao ug taga Davao City. Ato silang ila-ilahon pinagi sa report ni Eugene Hinutan. Nanumpa na ang tulo ka mga bagong Court of Appeals Justices nga taga Davao City nga gituboy ni Presidente Rodrigo Duterte. Gianunsyo sa Malacañang nitong Marso 8 dunay mga bagong mulingkod sa mga key positions sa gobyerno. Ang ipangtudlo ni Pangulong Rodrigo Duterte, sagad taga Mindanao. Napili ni Pangulong Duterte isip bagong ad interim chairperson sa Commission on Elections, si kanhi National Commission on Muslim Filipino Secretary nga si Saidin Pangarungan nga taga Mindanao. Siya ang ikaduhang Muslim nga taga Mindanao nga mangulo sa COMELEC human kang Sheriff Abbas. Nagsulod sa politika niya tong 1979, nahimong assemblyman hangtod 1982. Gi-appoint nga gobernador ni kanhi President Corazon Aquino sa Lanao del Sur. Gisaligang abogado sa mga dagkong kumpanya sa nasod si Pangarungan. Samtang bagong ad interim commissioners sa COMELEC sila Attorney Georgia Garcia ug Attorney Aimee Neri. Milingkod sab isip bagong Civil Service Commission Chair nga si kanhi Cabinet Secretary, kanhi Co-Chairperson sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ug Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles nga taga Davao City. Muhulip sa pwesto ni Nograles, isip Presidential Spokesperson si Communications Secretary nga si Martin Andanar. Gitudlo sab sa Pangulo, isip Deputy Ombudsman for Mindanao si Presidential Management Staff Undersecretary Anderson Lu nga taga Davao City. Kini ang gikumpirma ni Executive Secretary Salvador Medialdea kagahapon Marso 9. Suportado sa mga Davaoenyo ang pag-appoint sa Pangulo sa mga bagong nanglingkod sa gobyerno, sanglit alang nila makatabang kini aron mas mapaduol sa Mindanao ang kalambuan. Kini advantage jud ni para sa ato nga taga Davao kay nganuman sila makatabang man gyud sa atoa no taga Davaoenyo diri sa Mindanao nga ang kalambuan mahatag jud diri sa Mindanao. Ang iyang gi-appoint nga taga Mindanao ibalo si Duterte kung unsa na siya. Sigurado yung makatabang sa kalambuan. Dili na mubutang si Duterte. Dili na makatabang sa ato ang gobyerno. Pipila lang sila Jovi ug Rosendo ang nalipay nga duna na sab mga taga Davao ingon man taga Mindanao ang manglingkod sa taas nga mga posisyon sa national government. Busa nang hinaot sila nga maserbisyuhan sa mga bagong gi-appoint ni Pangulong Duterte ang ilang bagong mga katungdanan hilabinas sa mga Pilipino. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Nasikop atol sa joint anti-illegal drug operation sa mga pulis sa Tagum City ug Davao del Norte kagabi ang usa ka 31 anyos nga residente sa Visayan Village, siyudad sa Tagum. Ang suspect nga si alias Pre nasikop sa Purok Santa Cruz, Barangay Magugpo West kung asa gipahigayon ang operasyon. Nakuha ng suspect og balor 7,140 pesos sa gituohang shabu. Gipriso na ang suspect sa Tagum City Police Station nga mag-atubang og kasong pagsupak sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Napreso sulod sa selda sa Hagonoy Municipal Police Station ang usa ka lalaki human kini naniun og armas pasado alas 11 sa gabi kagahapon adlaw Marso 9 didto sa Barangay Leling, Hagonoy, Davao del Sur. Giila sa kapulisan ang suspect nga mao si Ramil Bargaso, 29 anyos, residente sa naisgutang lugar. Gireklamo si Bargaso tungod sa matud pa pagpanghasi pinagi sa pagpanion og pusil sa mga biktima kinsa nagpatabang dayon sa kapulisan. Sumala sa investigasyon sa mga pulis, nagtuo ang suspect nga giatangan siya sa mga biktima. Hinungdan nga miuli siya sa ilang balay ug nagkuha og pusil ug gibalikan niya ang mga biktima ug gipangtiunan og kalibre .38 nga revolver. Human miresponde ang mga pulis, daling nasikop ang suspect diin nakuha siyang posisyon ang revolver nga dunay duha ka mga bala. Kasong grave threat ug Republic Act 10591 o illegal possession of firearms ug pagsupak sa COMELEC gun ban ang atubangon nga kaso sa suspetsado. At tangi! Baha sa Tigato, Davao City, mihubas na mga residenteng nabahaan, miuli na sab sa ilang tagsa-tagsa ka mga balay. O nagkadaiyang basketball team sa Zamboanga del Norte, hinay-hinay nang nangabot sa Dapitan City alang sa Pilipinas Super League.
Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Hinay-hinay nang namalik sa ilang tagsa-tagsa ka mga balay ang mga residenteng nabahaan sa Barangay Tigato, Davao City nga temporaryong nagpuyo sa gym. Pero lapok sulod sa balay o mga gamit nga nahumol sa baha ang ilang giasikaso. Ano yung report ni Eugene Hinutan? Sa iyong agipanglabhan ni Nilibeth Betty nga tagas Julieville Subdivision, Barangay Tigato ang ilang mga gamit nga nahumol sa tubig baha. Duha ka daw sab nga nagpasilong sa Julieville Gym ang pamilya ni Nilibeth human sila daling na makwit niya tung Lunes sa gabi tungod sa lampas tawo nga tubig baha. O kaganihang buntag lang sila nakauli sa ilang balay. Humol jud tanan kay wala man gud dos andanas gud. Nga pag-uro pa jud mi nasunugan. Kumama pod. Lahan na dira, nabara pod hinahinay. Samtang sa yusab nga nang hinlo sa lapok nga naasulod sa ilang balay ang magtiayong pure. Sumala ni Edna, nahurot gyud og kabasa ang ilang mga gamit, sanglit, kusog og paspas nga mitaas ang tubig atong tungura. Duha ka adlaw na nga nang lima sa lapok nga gibilin sa baha silang Edna ug ang iyang pamilya. Puno sir, anton sa sulod. Nangabasa tanan sir oy, kay kalit man gud ang tubig. Gilauman sa mga apektadong residente, sama ni Edna ug Nilibeth ang hinabang pinansyal gikan sa lokal nga pangamahanan ning syudad. Kasi dati dili man mi dire nagpuyo sa maami. Nga pa mi dire 4 years. Tong November pa mi naka ng baha ba. First experience niyo? Oh, saka karon second. Tapos sabi nila may cash assistance daw. Wala man nahatag. Ambot lang karon kung naabay may hatag. As of 8:30 kaganyang buntag, 30 ka mga pamilya kung 73 ka mga individual na lang nga naa karon sa Julieville Gym, sanglit. Hinay-hinay nang namalik sa ilang mga balay ang kapin 300 ka mga pamilyang namakwit. Hinuon, padayon ang pagpanghatag o hinabang sa City Social Welfare and Development Office ug pagkaon sa mga pamilyang nahabilin ana sulod sa gym. Ang nahatag sa CSWDO katong bugas o pinapa. So dili ta siya sagikan sa barangay. So ang naghatag sige karon diri silang mga pagkaon, ilang pamahaw, paniudto og panihapon ang taga St. Mary Parish. Pasado las 9 sa buntag kaganiha, nihubas na ang tubig nga milunop sa pipila ka mga dapit sa Barangay Tigato. Ang lugar ikonsiderang low-lying area ug duol usab kini sa Davao River. Hinungdan nga kung muawas ang suba, apektado ang mga residente nga naa sa naisgutang barangay. Ning milabayng adlaw, nagpatabang sa mga engineer si Barangay Tigato Captain Lito Lapitan gikan sa Department of Public Works and Highways aron masusi ingon man mapangitaan og solusyon ang dugay nga paghubas sa tubig kung dunay pagbaha sa lugar. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.
This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Hinay-hinay nang nangabot ang mga nagkadaiyang basketball team gikan sa mga nagkadaiyang lugar sa Zamboanga del Norte para sa himuong dula sa Pilipinas Super League. Unang miabot ang Spicy Bicol Oragon sa Dapitan City kay gawa sa pagdula buot sab sa team nga motudlog mga teknik sa mga batanon nga mahiligon sa dulang basketball. Ani ang report ni Dina Diestro. Niabot na sa Dapitan City ang Spicy Bicol Oragon team nga mosalmot sa himuong Pilipinas Super League nga buksan pit sa 18 sa Marso sa lungsod sa Roja, Zamboanga del Norte. Pinakaunang team sila nga miabot sa Zamboanga del Norte ug sa dapitan nila gipiling magpondo kay gawa sa pagdula buot sab nilang tudluan ang mga batanon nga mahiligon sa dulang basketball ug klase-klaseng mga teknik aron mamahimong profesional nga magdudula labi nga pipila sa ilang mga miyembro kanhi player sa Philippine Basketball Association kon PBA. Pwede natin silang bigyan ng iba-ibang mga mga programs for basketball para ma-enhance yung skills nila and then ma-develop kung ano man yung mga skills na meron sila. First of all, kailangan disiplinado sila and then siguro pwede kong sabihin na maging mas matalino sila on court and then syempre i-enhance ulit nila yung abilities and skills nila para at least pag pagdating ng mga games o ng mga practices, advantage sila dun sa hindi masyadong ginagamit yung skills. Sa mga bata na mas bata sa amin, iangat namin, tuturuan namin para sa ligang to. Mentras naghimo sa ilang adlaw-adlaw nga training, lakip na nilang gipadula ang kabatanunan nga gustong moapil. Sama sa maghigalang Jurichi ug Arvin nga daling miadto sa sports center aron mas mapalapdan pa ang ilang kahibalo sa dulang basketball. Naglaom pud sila nga kun palaron, kuhaon silang miyembro sa team. Mao lang gyud ako ang best no, parang kuha jud ko sa aning PSL nga dula sa Bicol team. Dream na ko ang makadtog Manila gyud. Unta. Nindot ko sa Lumate, ma'am. Nakasabay og practice sa mga taga Manila, taga Bicol. Before mag-start yung tournament na to, before we put up this team, nag-usap kami mga coaches and then kung sino pwede namin kunin. Kasi we don't have time para magpa-tryout lalo na nung nakaraan is alert level 4. So wala kaming time para magpa-tryout. So kumbaga kami, recommendation at saka mga nakita namin na maayos na player. Ang Pilipinas Super League, liga kini sa dulang basketball, nga dulaon sa mga nagkadayang basketball teams, gikan sa mga nagkadayang lugar sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Sa tinguhang maaghat ang mga kabatanunan sa sports, labi na sa dulang basketball, aron mapalambo pa ang ilang mga kahibalo sa dula. Dina Diestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O musubscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!